namon. Hindi man amo na tani pagtratari sa imo ba? Kaya kakalain, gid pamatian niya mo ni tatay mo. Tama gina. Kabalo ba ka to nga nasakitan kami Kaya tungod bilang mga ginikanan ni. pinalangga ka na namon. Ikaw mo lang bata namon. Tapos ang pagtrato namon si mo nga bata ka, grabe eh. Maagwanta, Papa J. Boy Nonoy, ang kainit. Pero hindi na ang kasakit. Anong sakit mo po? Problema ng mga sakit. Importante kung magsakit na gani. Pasal ang imong ulo. Fast relax. Correct. Para namin kondisyon sa lawas ka, brigada. Itago na lang ko sa pangalan nga Alan, Papa J. Boy Nonoy. Di ko balan kung ako ba ang may problema o nga akong mga ginikanan o ang akong live-in partner nga itago lang nato sa pangalan nga Butterfly. Uy, butterfly. Uy, paru-paro siya. Fly high, butterfly. Ang akong live-in partner nga si Butterfly, Papa J. Boy Nonoy. Dirigig ko naka-experience og tama kadmaa. Tuman kapag palangga, Papa J. Boy Nonoy. Nagkarelasyon man ko before pero kay Butterfly lang gid nako natistingan, Papa J. Boy Nonoy. Ang kalami sa pagpalangga. Sure ka? Oo, Papa J. Boy Nonoy. Sure na sure. Sabat pa ka, ha? Ini ni Papa J. Boy Nonoy. Galibong ang akong ulo subong, Papa J. Boy Nonoy. Gatiyog ang akong panan. Basi kong nasobrahan o nakulangan. Kaya ako mga ginikanan disgusto. Sa ako ang naging live-in partner nga may kabataan naman. Dalawa, Papa J. Boy Nonoy. Og may natukiban pa ko, Papa J. Boy Nonoy, nga bago. Kung ano ini? Amo niya mga natabo. Tama kini ni abot na Butterfly. Ari na siya. Ablihan ko pultahan. Dugay, bukas na eh. Ari na bukas na. Dugay, My dugay. darling. Bukas na pultahan, my darling. Kadugay mo buksan, ha? Nagpatitip ako sa bata na to. Kapag kaduwabe na itong bata. Ay, bata na. Nagkaon na ka, Basta darling. ginambala ko si mo. Patitiwan mo lang bata, kaya ako nabala sa mo. Ay, salamat. Pero, Nagkaon na baka, pero, darling. darling. Nagkaon na baka. Wala kaya lamot gaon, kaya wala. Nagluto ko ka ba? Nagluto ko ka ng corn beef nga may itlog. Kasi ganahan. Wala kong gana magkahon, te, kay... Bago kami siya to, kumpare, nagkahon ako itlog. Busog na dahi ka. Busog na ko sang iyang... Nagkaon mo ni kong paring itlog. Nagkahon kami sang itlog. Pamana niya pa hotdog namin pa. Ano ba? Adi na ka makaon. Di na ko magkaon kay gamay na mo itlog. Gamay man mo hotdog. Sige, wala problema, darling. Ayaw pa tong kay kumpare kay... Ang good. Natulog naman ang mga bata. Hilotot ka. Okay na ba? Ay, hindi ko yan pagilutan. Nahilot na ko ni pare. Handa. Nanunahan pa rin ko ni Yung pare. balgose mo. Hindi na diskarte, mabalakis. Sige, wala problema na, darling. Pero, Paano ta niya kabata ang haton kay... Huwag kaya diskarte. wala problema, darling. Kung amo naman lang na perme, huwag tayo bata. May padagyawan ko yung sibay. Darling, Huwag tayo bata. Ano tayo? ako na bahala. Sige malang takana, ana. Malikamat ka, darling. Sige malang takana. Ay, naaway mo ta bata. Ako na bahala, darling. Ako na bahala. Ayaw guro. Badan guro kag manok kag padagyawan si banay. Ano man? Ako na bahala. Ayaw.
Ayaw ko na bahala nimo. Dali na, sulod na diri. Nakainom ka. Dali, sulod na diri, tulog na diri. Shot lang. Tulog na diri, tulog. Yeah. Ada na, tulog na diri, dali na. Sige na, dali. Dali lang, darling. Paugasanay ko. Oh, gasyan. Alan. Tay. Ay, Do, napansin na mo sa imong nanay. amo gani. Under kayo ka sa imong live-in partner. Amo. Pag pinakasakit, dili pa na niya ginay mo sa sulod namon ka panimalay. Nay, tay, Kailahi man na isang pamatyaga namon na amo nang himuon, uraw-urahon ka lang kaban asawa mo. Puli hubog. Sigurado ka nga nagainom lang nato sa mga barkada niya. Tama na. Akong mamal ka ni mo. Amo na madawat gani namon. May bata na siya sa una, pero amo na lang na permi. O dili lang basta-basta bata sa ulay sa. Duha. Oo. Ang bata niya sa una. Basi sunod baladlaw, alan, 3 na ina. Nay, tay. Dili man siguro na himuon sa akong Ay. live-in partner si Butterfly. Ang gusto namon, anak, ang imuyasan una. Nay, tay. Galakat ang panahon. Nagpa-check up naman ko, nay, tay. Di kumusta? Gamay na lang ko nun, nay. Marag medyo dati, zero visibility. Ate, kumusta subong? Subong, marag medyo, may unod na gamay. Ate, maayo. Mayo na ba? Balada, anak, bisan pila pa na 7 ka bata, gusto ko. Isa ka pagbuna. Payo ganin na matinghop. Di ba, darling? Grabe po na, darling. Ay, pagtuon mo, anak ka. Ay, darling, wala sing imposible. Tama po siya ba? Nga, abi, hulaton mo pa yan nga isa lang ang pagwa ka bata. Nga, pwede man 7 ang magwa, isa ka pagbuna. Tama, ginay mo, nay. Pero, nay, paningkamutan ako na sa sunod na yan, Pero ikatulo. to, Ako ang naging bata. ay sige, gusto namon imungkit. Tama na. Pero to gusto namon, hindi man amo na tani pagtartari sa imo ba? Kaya kakalain, di pamatian na mo ni tatay mo. Tama, gina. Kabalo ba ka to nga nasakitan kami Oo, kay tungod bilang mga pinalang, ginikanan ni pinalangga ka na namon. Ikaw lang bata namon. Tapos ang pagtrato namon sa imo nga bata, grabe eh. Pero Tapos- pinatratar ka lang sa asawa mo, daw kaangay ka sang ido. Tama, gina. Nakita pa na ko gayna, napansin ako nga marag medyo nakainom ang imong asawa. Oo. Basi kong bala. O dito naman tuhalin kay paring Ay, isa dito. sus. Sino Si gito ga? paring Richard. Si paring Richard na perme lang. But, nga daw perme na to siya kay paring Richard. Sigurado baka dong alan nga. Naga-shot-shot lang sila. Shot lang sila. Basi kung pagkamura bala, matapos nila mag-shot-shot, naga-shoot-shoot pa sila. Ikaw ala na, Nay, napandaman ka na namon. di ba siguro mo na ako libin na si Butterfly. Pat may butangan mo gid sang kahadlok ang asawa mo. Di mabudlay ba si itihan ka sa ulo bala sinahaw? Tandaan mo gid na. O isa pa. Nga, dili mo na lang bulagan ng imong libin. Partner. Pangita ka na lang sang iban. Tay, nay, di Pangita ka na mahimo, nay. Tay, ano gid ang iyaw nga wala sa iban? E para rihas man lang na. Mayo pa. tama gyud ka, darling. Bulagan mo na lang na. Tama gyud ka. Dali lang na. Ako lang gani, do. Pwede naman na, ako, Ah, ako lang. Pwede na lang nimo bulagan ng imuhan. pwede Bulagi. Ah, Dali lang ka madalakyat anay kami ni tatay mo. Dali. nay, Dali. tay. Tingin ka mo, nay. Dali lang alan ha. Ah, Imuan ka namon manghod basi pa man lang. ah, Darling, mga 5 rounds kita. mo ba, darling? Oo, gusto ko darling 5 rounds, wala gabot-gabot. Nay, Ah. tay, Ah. oy, Dali na darling. istorya pa ganit. Siga na. Siga na darling kay nagamagaan na.
Ga, Nagdugay ka sa CR. Gaina pa. ginahulat ko na malang abiga nga malubat. Alam mo lang yun yung Uy, ako kabaluga nga. Bago galing ng baterya. Bago na baterya na baktan ko nagahapon. Kaya mo nga gimpalupat ko na lang kay kanukuan. Kabalo ba kang baterya ng bago nga Energizer? Ay! Kanami gano'n. Kanami pala kayo ka. Anong naobra mo to sa CR nga? Iga. Doon napansin ko ka nagasuka-suka ka man dito. Mayara ko sa good news ko. Ah, good news. Wala ako na abdan. Wala. Onsa ko no? Kabay pa ka punta ni Ga mo na ni ka. Dali lang. Wala ka na abtan. Wala ko na abdan. Botsing ka nun. Nagbusong ka. Siguro. Maayo ka ni Ga kung para may imo ka na. Dali lang. Hindi ba nagkagusto ni mo ni nga magka-baby kita? Tama gang. Sige gang. Nga daw hindi ka malipayon. Hindi, malipayon ko gang. Malipayon ko. Mahayugi ka, mahayugi ka. Mayo. Mahayugi manggali ang tudlo nila nga. Dapat makapito, wala gapot ka po. Mo ba, Brad? Busong ang imong lipin nga si Butterfly? Oo, Brad. Pero, Nga daw hindi ka malipayon na. doon na dumduman ako, Brad ba? Naman. Brad, sugod mo. Kaduha naman may birada sa kong asawa, Brad. Alit sa una, kaduwa lang. Ato pang nagligad bulan to, Brad. Di... Bila na daw ka bulan sa bungaw? Tatlo? 10 Uy! Ala, 8 months ako na, Brad. 8 months na? Oh, Ba't mo siya ganun? Ligat lang ang bulan ka muna ganana. oh, Tapos ang busong niya, 8 months na. 8 months ako na, Brad. Di ba siya nag-advance sa'yo, Brad? Kasi nag-advance na kay excited sa'yo magawa. Pwede rin na mag-advance, Brad. Oo, pwede na yan, Bluetooth. Di ba si pag, sa tupad balay-bala, basi ko nakaunang Bluetooth niya. Nagiging Bluetooth. Pero, Oo, Brad, posible na yan, Brad. saan mo naman last, Brad? Go. Ato lang naligat lagi bulan, Brad. Kaya di siya masagot to mga naligat kay Ay, lain pa ko nung pamatsak niya. bebe. Tuod pa rin, oh. Posible man na, pre. Ako, Brad, medyo duda ko na, Brad. Kung Oo. last month na mo, tapos 8 months. 8 months na. Dapat, saan to pang... Oo, eh. Araw-araw pa. Ba't kasi ganun ba? Sunod bulan, mabata na siya. Mga ba, Brad? Pero basi, Brad, hindi pa man na magbata, guro, Brad, ah. Basi magwa pa man ng bata, 12 months na. Ang maginagaligang subong, Brad. Oo. Nagduda ko, Brad ba? Sige na pa nasagtagay itong kumpare. Ay, Richard. oo, si Richard. Tuod no. Brad, Kasi kung nasalisihan ka ni pare Richard. onsa ko, no? Hindi man sa mo siguro na pare. Pero kung isip-isipon ta kag paligman ta pare. Tama, Brad. Ligat bulan na nga mo nagkuan. Tapos 8 months na ang busong niya. Brad, panilagin ni mong girlfriend, Brad. Basig na Gani? silisihan ka ni Mary Richard. Siguro no. Siguro. Brad, Pandamay. Kag pare. Kamusta ang resulta sa check-up mo? Aw? May tao ang picture tube mo? Kasi wala. amo kitong ambal sa doktor nga di pa kayo klaro ang tao, Brad. Wait eh. Parang zero visibility Ate pare. paghapon. No. Wala. Muli diaso gid pare. Amo na ginangambal ko sa imo, Brad. Siling ko gid pare mo. Tuntong nga Richard.